my God! Wow! Okay. O, pita ka lang tapita ka. Ay, lalo ka na. Awan ka kalimaan ko lang kung matitindag niya. Natindag daw niya, oh. Ay! Ano pita ka? Awan, natindag daw sa ito kalimaan ko. Pita ka, pita ka. Awan, pita ka. Antay yung Awan, pita ka. pita ka katalang. Antay yung pita ka. Awan, pita ka. Hmm? Awan. Na. Awan, manalalag ka. Ay, ang dali ka. Itasalimaan ko lang ang ginatinag. Na. Ay, ating bagitanin na eh. Sus. Awan natin, nala naman ta kwarta ko. Hmm?